Hi, Ann. Okay ra kadra. Uwat na lang ko. Nanagat pa man jud ko. Dadaan ka na ko og tamban dra. Ang sarap gumising sa umaga, Ngayon na amoy na. Ang luto ni nanay, panatinapay, at lalong lalo na. Virginia hotdog, wala na pang ibang gusto. Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you, Han. Hi, Vanessa. Ayaw nagpalaba ha. Ay, stress jud kag matrabaho ka. Nya, ayaw kong pataka og ayaw sa ako ang mga brief ha kay naarbay daghan og mga baby girls nga mangawat. Ang sarap gumising sa umaga, Nayoy na amoy na. Ang luto ni nanay, panatinabay, lalong lalo na. Ah, Virginia hotdog, wala na bang ibang gusto. Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Vanessa, ako nalaglaba ha. Kay mag-tres na jud ka. I love you. Ay mga katdog, naday ko ipaila-ila ninyo nga bag-o na kong forever. Ang sarap gumising sa umaga, Dayo'y namoy na. Ang luto ni nanay, panatinabay, at lalong lalo na. Ah, Virginia hotdog, wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Hi, Bing. Uli na in taon diri sa Pinas. Kay gimingaw na jud ko nimo. Ayaw na pagtrabaho dira sa Hong Kong. Gusto na ako magkuyog tan duha sa balay. Bahalag asin, Bing, basta labing. Ang sarap gumising sa umaga, Dayon na amoy na. Ang luto ni nanay, panatinapay, at lalong lalo na. Virginia hotdog, wala namang ibang gusto. Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you, Bing. Hi, Bing. Palit kog anchos iniguli nimo ha. I love you, Bing. Magwat ko. Hi, Riza. Kumusta na ka? Sorry kayo. Kay dili natin ka-love si Quincy na lang ang akong love. Kay birthday man niya karon April. Kay makakaon pud ko ba? Di na lang ko magsaba. Kay naa may lechon. Kay akong isulod sa bulsa ang paa. Ang sarap gumising sa umaga, ngayon na mo na. Ang luto ni nanay, panatinabay, at lalong lalo na Virginia hotdog, wala na pang ibang gusto. Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Hi, Quincy. Nindot ko nagagmata. Riza? Inig birthday ni Quincy ba? Mga untag alimango ug pasayan. Ha? I love you. Ayola. Kita ka ani. Nagluha akong mga mata. Nganong imo man kong gipasakitan. 10 years na tang uyab. Nganong kuyog-kuyog man gani, Dave? Sultihin na lang ko nga dili na ka ihatag ti kaniya. Dave, ampingin na si Yula kay ikaw man ang rentment para niya. Pag kailangan mong gamot, huwag maghiyang magtanong kung may right mint ba nito. Kung may right mint ba nito. Pag kailangan gamot, huwag hiyang magtanong, may right mint ba nito. Ang Rednet ay premium na gamot na kayang bilhin dahil Kaya gusto namin nga gumaling kayo. Yula, I love you. Dave, I love you. Ampingin na si Yula kay ikaw naman ang rentment para niya. Dave, ampingin na si Yula. Kay nangagluha-luha man akong mga mata. Ug bas. Ang ilam. Hi, Queenie May. Kumusta na kaniya? Happy birthday. Sorry kayo. Nga dili ko makauli. Busy man jud ko sa Amerika gud. Sagdi lang. Kay dalaan ka na nako og baji bar. Nga dako kayo. Gusto ko happy ka sa imong birthday. Ang sarap gumising sa umaga, ngayon na amoy na ang luto ni nanay, panat tinapay, at lalong lalo na Virginia hotdog, wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you, Queenie May. Happy birthday. Happy birthday. Love you. Inig uli na ako. Lutuan ka na akong tempura o larang. Ang imong paborito. Hi, Nicole. Okay ra ka dira. Wata lang ko ha. Kay naa pa man ko sa imprano gud. Gidalhan ra pagkasta og paborito nimong chocolate. Barnas og choco-choco ra man eh. Ang sarap gumising sa umaga, layo na amoy na ang luto ni nanay para tinapay, at lalong lalo na Virginia hotdog. Wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you, Nicole. Inig-uli na ko ha, pakisa ko. Ay, mga katdog, nana pa mi i-shout out karon. Kinakauboy, kinakauboy to. Kaboy mi. Sa imong singan? Kay boy. Shout out to. Shout out ni. Cowboy. Serious, serious. Di mo Okay. tawa para ingnon bagsik ba? Ah, shout out to me ni Brian Angelio Bicoy. Salamat sa Star Dol. Amping na, Amping bay. na, Dol. Ni Agne Dantes Anuos Jr. Thank you, Dol. Sa Salamat, Dol. Cowboy, cowboy mo ba? Amping dia. Kaboy. Rock and roll. Rock and roll. Ah, ni Dupi Tan. Salamat sa Star Dol. Salamat, Dol. I love you. Ang moves idol amping dia. Ni Norman Nahana. Salamat sa Star Salamat, Dol. Dol. I love you. Rock and roll. Rock and roll. Ni Hapon, Hapon. Hapon. Rock and roll. Salamat Rock and sa roll. Og ni Daryl Ong. Salamat sa Star Dol. Salamat, Rock and Dol. roll na siya. I love you. I love you. Hi, Mikey. Okay ra ka dia. Ayaw na kagaguol ha. Kay dalaan ka na ako. Talabad ra. Sige lang. Nanginas pa man sugugod. I love you, Mikey. Ang sarap gumising sa umaga, ayun na amoy na ang luto ni nanay para tinapay, at lalong lalo na Virginia hotdog. Wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you, Mickey. Hi, Mickey. Nakoy surprise nimo. Tara, oh, daraw. Tara, oh, kita ka na, Rainbow. Kita ka na. Tara, oh, na, alas kililo. Tara, oh. Tara, oh, kita ka. Kita ka. Ha? Kung nanawaan ba? Na, padung na wa. Tara, oh, na, oh. Wa na noon. I love you, Mikey. Hi, mga katdog. Na problema lagi ko. Sa ako magagwapo. Ang sarap gumising sa umaga, layo na amoy na ang luto ni nanay, pana at tinapay, at lalong lalo na Virginia atong. Wala na pang ibang gusto? Virginia atong, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. Tunya, di ba nisaad ka? Namuundang na ka sa imuhang paggawa og madyong. Sige, mag hukahurot ang akong sinsiyo sa kasunis god. Dili ka mo barog kay bunalan tiga og sa lihig. Ang sarap gumising sa umaga, ayun na amoy na ang luto ni nanay para tinapay, at lalong lalo na Virginia hotdog. Wala na pang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Paborito, basta hotdog, Virginia. I love you. Tunya, love duty ka. Ayaw nag-usap og sugal ha. I love you.